Hatag si mga wala may bayad. Dawat ta. Dawat ta oh. Oh. Kakaisa oh. Kakaisa. Gimana na na? Nay, pwede mo ta nanay? Ako ba daga panghatag og bulat eh. Sino pagkita ba? Pero kay nakita man ta ka. Tagaan ta kag bulat. Okay lang? Okay lang? Di, daga panghatag ra ni. Ano ya? Thank you. Salamat sir. Salamat Kailang. Napaisa oh. Napaisa. Ni. Karong umabot na Valentine's, nanay binihati si mo bulak. Ay ako pa diay. Ano no video yung kasi. Kay nagahimo mo ka content creator gud ko. Oh. Muna ako ang content. Yes mata share ta sa tong blessings ba. Okay, salamat mo. Sige, bye-bye. Okay. Okay. Ma'am, pwede mo ta na, ma'am? Ha? Nagapanghatag ko bulak. Ha? Nagapanghatag ko og bulak. Kadapin sa tap. Ano sa ihatag mo? Bulak. Bulak? Kadapin sa tap, maligsan ta diri. Nagapanghatag ko og bulak. Gay na ko sige pangita. Nya kay nakitaan man ta ka. Nakitaan ta ka tagaan ta kag bulak. Oh. Ani oh. Na. 120. Oh, kada imuha na. Ha? Sige, salamat. Ay, pwede mo ta nanay? Pwede mo ta nako? Na ako ipanghatag na bulak kay hindi ko sig pangita ba? Then karon nagahan ta kag bulak kay nakit-an man ta ka. Hatag ra ni siya. Ani? Hatag si mo ha. Hatag si mo wala may bayad. Dawat ta. Oh. Oh. Kakaisa oh. Kakaisa. Gimana na na? Oh. Nakaisa. Nahatag mo ni yun ako ang kuan. Okay, tama ko kanang content creator ko ba? Ito panghatag ko. Nakaisa. Tama, dawat to. Oh. Karong umabot na Valentine's ba? Wala pa naghatag si bulak. Imong partner, imong bana di ay. Imong bana? Ha? So ako pa rin una naghatag. Salamat ani. Oh. Sige ma'am. Panalangin mo balik. Sige, salamat kay ma'am. God bless.